Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Hayag na. Nindot mo sa dining among payag-payag. Mura naman biglang duwa-duwa lang ini. Mikay! Mikay! Noon sa Marons Toto, mura mo nagdiabat. Mikay! To! Kasi nahitabo! Ngayon nagkabuang ka! Tanawa ni Kay! Dali! Unsa man na? Mikay, dali! Kat diri si mabaw gamay! Kining nagbungtong na yuta, dali diyon! Ha? Dali ba? Dito na ko'y patanaw ni mo! Unsa man na? Dali lang ni Kay, dali lang! Sige. Dali ko, put na ko! Sikit na ko, ha? Tusa lang kabaho na ko, kay nakukinit naman ko. Dali, Unsa man mo gusto ipakita nako ba? Pero ay kabala ka to. Naano daw si ko hapit sa imong kaanghit. Unsa lagi na imo ipakita nako? Nakurat sa gano. Parehas kita. Nakurat sa gusa ako nakita ganiya. Karong saan? Ang dakong sawa ka nang nagluko sa luyuan ng labo nga kasagbutan. Ang sawa ka na ni Kay. Unya, ang samatay ni. Magpagkaon ta sawa ni. Ayaw pagsaba. O ayaw paglangas. Kay basin makamata na siya. Ha? Tanawa ang mga mata sa sawa to. Tutuki og maayo. Hala. Uy, nagpiyong mo na. Para mo na nahinanok og mayo. Nahinanok yun siya to. Nagloko siya. O gipagimaw niya ang iyang os dako niyang lawas. Hala. Basta lang nakuha ng sawahan ni kayo eh. Kuha patang upat nga matuon na niya. Maragbosog ra siya to. Dili pa na mo kao nagpila ka buwan. Sigurado ka? Miduol ba na siya sa ray na gabi eh. Huwag ni Lula. Dili palagi na mo kaon. Kay dako pasigtiyan. Tabong ka sa wahaw. To, kinahala makapalayot ining dapita. Asong tapayngon, ha? Magpalayo ta ng maong sawa. Pamati, Andoy! Unsa man na, madam? Prinsesa Rosa lagi! Ayaw kasipyat sa among mga pangaan, Andoy. Ni Andoy. Imani ha, ako na si Prinsipe Iloy. Og siya ang akong igsuon nga si Prinsesa Rosa sa Sidlakan. Oo, lagi. Kana, Wa magkumalimot, ana. Basta, ayaw lang kasipyat sa pagsagpit namo sa tubangan sa hari. Unya, unsa may akong papel iniron? Kinahanglang imo ming dadon sa tubangan sa hari. Unsa? Ania ang gapos para namong duha ni Elmo. Ako'y nakadakop ninyo. Ay, mo ni atong rama. Nasugatan minimo nga natog. Og imo ming gigapos. Og ikaw ang mipaila-ila ka namo ni Elmo sa hari. Ay, pero madam, puslan man nga nausab ng imong naong, no? Usban lang sab ng imong tingog, oy. Ha? Bati man gyapon kag tingog. Mailhan ra gyapon ka sa hari, ana. Nga ikaw ang iyang mamamarang nga si Bakukang. uy, may punto sad si Andoy, madam. Prinsesa Rosa. Ano wa man ni mausab og apil tuod ang akong tingog? Ay, ibalik na dito sa kalapukan, madam. Iparipir nag-apil ng kanang imong tingog. Wa na'y panahon. Kinahanglang makaduol na ako sa mahal nga hari. Pero mailhan ka niya sa imong tingog. Dili makailan nako si Haring Burak kung dili ko motingog. Ay, prinsesa ka nga amang. Ako si Prinsesa Rosa nga amang. Lula! Lula! Lula!
Hinaya ka na tingog ni mo to. Ay. Kay makamata ang sawa. Sa baan niya, uy. O sa basawa ni kay? Yung pagsawa na. Kaya ang sawa. Na din eh. Katunyan ni din gabi ba? Nataan ang kasagutan ng magloko niya. Nadia, nagkatang na to. O siya? Uy, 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 uy. Patilin mo na naman kong nalipang. Ay, si binuan nila na. Ano malipang nga? Di makakamadlok na mamatay. Ay, di ko madlok mamatay, pero dili sa lagi ko gusto makaong kong sawa, uy. Piniliho ka sa butan. Nananiliho ka Wala. sa sagutan. Ang sawa. Patay na Ang sawa. Ito yan. Ikaw na ang sawa. Oh, iyo, ang sa sawa, mito yakaw na. Ibabaw na to. Sawa. Ayaw lamig tukba ha. Kay ako, leading man ko. Si Nikay, mao akong leading-lidi. Akong lula lipat ya. Jo. Ayaw lamig Ako, patyan. tagalog to. Ayaw lamig patyan, sawa. Oh, mupiyong na lang ko, oy. Pagkawa lang unya ko ninyo kung matukob na ko sa sawa. Okay. Ayaw ka bala ka. Dili siya makatukob na to. Huh? Tungod kay ni Ana to ang gahom. Uh, Oh, uy. Uy. Tanawa ninyo. Ila! Ila, sa may nakaon sa sawa. Milingaw man siya. May palayo man nata. Oh, hala. Nakatabang gini mo katiguang la. Sasat! Di giganang. Wow, milingaw. Di giganang sawa ni mo na. Bitaw la. Nakatabang ginang kabaho na ko nga kwak ni tining kalakihan lola. Klaro kayo, dito ganahan. Di ba ni kay? Tingali. Pero, Pero unsa ni kay? mo naman uga. Ugwa gid siya planong kanon tala. Oh, aha. Oh, tungod lagi na sa kong kabaho. Anso nagikubaho kong baho na kisnanan. Lahi gyud. Onya, unsa man ta ini, mapabilin gapon ta din niya, umupalayo na ta. Mupalayo na tayo ning dapita. Dali na mo. O, sige na to. Asahan na ang Reyna kay mo palayo na tayo ng dapita. Nagkasan ni. Pangandam ka mo. Kinahanglang magapadayon kita sa unahan. Kinahanglang makita nato ang Reyna. Niyo ka mo! Niyo! Uy, buhay mga tao. Ang mahal nga Haring Burak, may dinakpan ko. Dinakpan. Kinsa ka? Haring Burak, ako silang nakitaan nga nakatug sa punuan sa kahoy. Mao nga ako sila gigapos. Mahal nga rin. Ay lang may patya. Uy, tiguwag. Ngalong lakailan ka sa kumpagan. Ay, ako ang usa sa imong sundalo sa Batanon pa ko, mahal nga hari. Apan sa diyan tiguang nako, imo na kong gipapahuway. Pero karon may dinakpan ko. O ako silang ibaligya nimo. Kinsa kining matahom nga babae kay mong kinakpan. Ay, managsuon sila. Siya si Prinsipe Iloy o siya si Prinsesa Rosa sa Siddakan. Prinsesa o prinsipe kining duwa. Mao ka na, mahal nga hari. O ako silang ibaligya nimo. Iatod sila sa kong palasyo. O ibutang sa usak kalawak. Ikaw sundalo. Giyahe sila. Dali na ka mo. Ipadayon ta ang pagpangita ni Reyna Santa. Oh. Ay, dali mo. Sige, ibutang sa tangkal kining duhan ako kabihag. Oh, na. Suod mo sa tangkal, suod mo. Oh. Ngayon doy, katilaw di ka na. Ay, ikaw na lay sa butil mo. Dinakpan na mo. Isugod ko. Mawayaw na tanin nyo eh. Iburak, puputol ako ginawa ining atong lakaw ra. Naganaman kabukat ning mahal nga Reyna. Sige, mamahaway una ta. Kadiyot lang. Kay, hanigan ko naghapi ng yuta nga butangan mo si Reyna. Hubak naman ang imo to. O, kamubo na ba ni mong hangin karon to? Ay, ano man na to, bubo naman kaghangin. Ikaw ba'y magpasaan og taon la. Hindi pagkakapuyan ha. Diyan na to. Sige na. Ipahilo na diri si yuta si Reyna Santana. Ay, naya to! Langay lang. Yabag magkakaroon. Aka ni yabag magka. Naya. Ay, salamat. Magkapaway lagi ko. Whew!
Di lalim sa panganing tao eh. Usa ulog sa atong kiagian. Naliliw ko na siya. Oh, Dili. Ang dakong sawa ka na. ayaw yung pagduula mo! Ayaw yun! Makatuod yung kag espada o di oras! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!